Gisugdan na sa National Museum of the Philippines Bohol ang ilang programang Bibo Biyernes karong tuiga aron ibalik ang mga makalingaw nga tradisyonal nga mga duwang Pinoy. Ang Bibo Biyernes usa ka interactive nga kalihukan nga nagtugot sa mga mobisita sa museo sa pagdiskubre sa mga naandan nga mga duwa kaniadto sama sa patintero, piko, sungka, dama, dampa ug uban pang sikat nga mga tradisyonal nga mga dula nga parte na sa kulturang Pinoy. Ang senior citizen nga si Rosemary Abduhan nga taga General Santos City mipadayag sa iyang kalipay nga nakaduwa pag-usab sa iyang paboritong duwa kaniadtong bata pa siya nga sungka. Ug ako nag-speak nga naaday mga daghang nga dula. Abi na ako mga picture lang ang atong tan-awon. O karon na nagadula-dula ko aning Sungka. sungka. Usa sa mga top-performing regional component museum sa National Museum of the Philippines, ang NMP Bohol midugang niini nga mga dula aron paghimo sa adlaw nga Biyernes nga mas bibo, makalingaw ug dili malimtan nga mga duwang Pinoy nga parte na sa atong kultura. Ang Bibo Biyernes bukas sa publiko matag Biyernes gikan alas 9 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabii ug libre lamang ang admission. Alang sa mayong balita Central Visayas kini si LV Bongosya sa PIA Bohol.